Tan-awag ko tong amigo do, namutol na pud og balo. Kabalo ba mong unsa ng isda mga tats? Mao din ang balo. Ilang sabawon o katong bangsi, amo po ng sabawon kay tungod sa kagutom. Di na mo matingala sa ko mga tats kanu puro isda akong ginapakita sa inyo ano. Kay wala man ta sa karnihan, na mata sa Fishport. So isda jud bilmin ito'y ipakita sa inyo ha. Kabalo ko ang uban dia dili na ganang mata na sa tong video pero okay lang na mga tats. Ingani mo jud ng social media na imo gawas na imo sulod. Kamo may nakadesisyon sa inyong cellphone ninyo, okay lang na sa ko. Di ta mo masisi kay ngano man. Kamo may nananaw. Ako higo ram ko tighimo og video. Dire sa social media mga tats wa nay pugsanay dire. Ang taong ganahan sa to maayo, ang taong di ganahan sa to maayo. Ingana lang gud kani ato magud mga tats lingaw-lingaw ro ni. Basta ako mga tats ipadayon ako ni samtang na ako cellphone. Kay mao ni gusto nako himuon sa akong kinabuhi. Malay mo basi makatabang nita mabot ng panahon. Unya balik ta sa tong giluto no. Ang lamas sa tong isda mga tats Bombay lang sa kay kani bangka agi kanig lawod nahurot na ilang konsumo mo no wa nay mga lamas diha. Okay lang ang mga tats kay nga naman atong isda magud perting preskuha bawi lang gyapon sa kagwapa. Ang atong lamas diha mga tats mao ra na bitchin, magic sarap og sinigang nga sa sampalok. Basta ang taong gutom ng mga tats mukaon na bisag unsa basta ibutan mo siyang atubangan. Dili na namuli kramo kaon na guna og isa pa libre man pud na. Basta tarong og luto mga tats bisag ako kaon ko way lamas-lamas basta preso ang isda. Tan-awa karon no. Tungod sa kagutom nila ilan nagiplastar ang kanon. Tanan baho dia ang mga tats gikan sa bangka ilan na lang gitapok-tapok no kay mao na ang kauno na mo dia. Ug kani akong kauban mga tats wa na jud sa kagwanta tungod sa kagutom. Iyan na jud gitira ang kanon kay ngano man naa man day si itlog nga dala. Hunahuna niya mga tats di na maklaro ang mga tao ngit-ngit kay panan-aw niya na man si itlog nga dala aw iyan na nang tirahon. Tan-awar gud na Pag kahuman mga tats mosakat ang bangka no kay atong tan-aw na sinabaw dito kung naluto na ba kay pertin na bang gutuma jud. Karon kay nabtan man ako ang amigo nako iya pa okay kay wa pa day kabukal. So ang akong gihimo dira mga tats nangayo og isda dito sa amigo nako katong naagian ako ganyan no. Kaloy sa Dios iya pong gitagaan mo nang ato sa ning isip mga tats samtang wala pa naluto ang sudan. Na amo koy balde nga gidala-dala mga tats niya na naman na isda ganiha mo nang nadugangan siya. Mo nang tunga na sa balde ang atong sudanon dira mga tats. Ug di magdugay mga tats gikuha na sa akong amigo ang sinabaw no kay naluto naman di ay kay gigutom naman taon na sila. Pati pod ako mga tats gigutom na pud ko ug mao ni ang among jambulan mga tats. Basta gutom gani mga tats unya jambol pa jud di na jud nato nailhon kung unsa man ang ingredients ana or unsa nakalami basta gutom nang isgutan kaon na lang jud taon sa inaadra di ba? Naay nag-comment sa ko mga tats nganong daghan daw kami mga on nga ako ra daw ga video diha ug ako ra daw nga vlog diha. Lisod pud nga ako ra mo kaon isa diha nga kauban man ako na sila og isa pa isa ra mi kaldero og kauban pud mi sa trabaho. Mo na kamo di na mo matingala sa ko kay ako pakisama kay kung tao bisag asa ko ni ibutang. Mo nang napadpad ko diha kay dira ko mamugas og dira po ko nang warta og sila po nakatabang pud sa kuha. Mo nang di po ta pwede mag-isa-isa og maglailahi tag kaon no. Tan-awar gud natong gihimo diro sabaw na lang atong abutan kay sige tag video-video pero okay lang mga tats importante nakakaon natong amigo kay sila bi ang nahago diha no. Kita igul umita ng video-video. Mo nang isda na lang akong gitira dira mga tats kay kabalo ko atong amigo nako mga tats kan katapad nako diha naa na sige tago-tago nga pastel. Unya na nay pagawas niya kumahurutan ng bahaw pero sa di magdugay mga tats iya na jud nang ipagawas ang pastel tan-awar gud do. Iya na nang ikuot mga tats di lang to makita sa camera kada salipdan ako no. Ilaha bahaw ang amo amatat pastel. Oh, high tech kay mi. Pastel ni mo nga with tuna. Oh, ha? Alalangan yan og sabaw. Oo. Chop na. Unya mo lang sa to, daghang salamat sa nananaw ha. Kay ako pa ni tiwason ang Bombay. Sayang pa ni. Thanks.